Ganos ada inyong Christmas party di ay Buknoy? Karon oy. Karon di inyong Christmas party di ay? Naunsa man ka oy? Wala jud ka nagpahibalo ba? Giblind jud ko nimo ba? Hadlok man ka maubanan ako dito sa inyong eskwelahan? What? Naunsa man ka oy? Imong mama, imong gipahibalo nga Christmas party. Mao dito naglaag-laag mo gahapon di ay? Suri-suroy mo asa mo ngadto. Namalit mo gifts di ay? Pagkatibay na lang gid imong Buknoy ka oy. Sana all. Ano man di ay, moadto ka? Oo oy. Luadto ko. Muuban ko dito. Unsa man di ay? Dili di ka pauban. Grabe pud ka oy. Wah, moadto ka? Wala may labot ang mga tiguwang. Sana all. Ah, grabe po ka Buknoy oy. Naunsa naman na imong tirada? Sayang ba? Muadto unta ko. Namoy kaning changing gift Buknoy. Exchange gift ba anak? Na mo? Naa kaayo? Tanawa lagi ni si Buknoy lagi ba? Nganong wala man ka nagpahibalo? Imbis na gusto ko mo apil anang parte. Unsaon man na ron? Wa man ka nagpahibalo, karon naman inyong parte. Gusto unta ko mo apil anang exchange gift ba? Bahala lang unta og unsa akong regalo sa uban. Ang ako importante katong tuba, bahala isa ka galon lang. Mao nay atong lingaw-lingaw dito sa eskwelahan ninyo. Oh my okay, God! Okay na kay. Pwede man na kay party man. Siyat-siyata dito. Papilo na to. Siyat na inyong maestra. Ay, lingaw lagi kayo kay. Mag-dance-dance mo ta kay party good. Dance-dance anak. Ala. Ayaw lang ka balaka. Bahalag permi. Problema. Sulte pa lang unta ka, lingaw unta ta kayo dito sa inyong eskwelahan. Bibo unta ta dito. Mag-dance-dance lagi ta. Yehey! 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 Wah, Sana all.